Gibaha ang pipila ka lungsod sa Davao de Oro tungod sa kusog nga ulan kagahapon hatod sa low pressure area. Atong sayro ng detalye sa live report ni Argil Relator nga manukad sa Monte Vista sa Davao de Oro. Argil? Sara, atop na lang makita sa pipila ka mga balay sa upat ka mga purok din sa Monte Vista, Davao de Oro. Humani apaw na ang Manat River. Samtang sa lungsod sa Compostela, daghang mga residente sab ang ipabakwit tungod gilunupa na ang ilang mga balay. Sakay sa ilang rescue boats, gilayong niresponde ang rescue team sa Monte Vista, Davao de Oro sa Barangay San Jose, Poblacion. Kini human na sayrang, dunay mga magbanay nga natrap sa ilang panimalay sa upat ka purok nga mao ang 1B, 1C, 7 ug 8 dihang milapaw na ang Manat River. Sa kuha sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa aktual nga rescue operation, makita ang kalapad sa lugar nga gilunupan. Sagad sa mga balay, atop na lang ang makita. Gani ang mga punuan sa lubi, dahon na lang sab ang makita tungod sa kataas sa tubig baha. Sa pipila ka minutos nga paglibot sa rescue boat, natultulan kining usa ka balay nga dunay natanggong nga magbanay. Okay na, mag-agi mo dire. Mag-agi mo. Dito lang pagi yung mga bata siguro. Kini ang pamilya ni Loloy Pueblos, kinsa gilayong gipasakay sa rescue boat. Bit-bit nila ang pipila ka mga gamit. Dito rami, kaya abog ko namang balay dito. Nagkasaka ang tubig. O kusog magkinsaka sa tubig mo ito nga, nanawag lang ko nga mo nga magpakuan lang po mi, magpa-rescue. Sumala sa barangay, ana sa 20 ka mga magbanay ang natanggong sa ilang balay sa maong mga purok. Dako sa matud pa ang danyo sa agrikultura sa ilang lugar. Kini nga naa sa akong likod, usa kini ka halapad nga basakan. Apan sa karon, wala na kay makita nga mga pananunghuman gilapawan na sa tubig baha. O ganit doon na po yung mga balay o kining simbahan nga gisulod na po og tubig baha. Ingon man ang kining kadalanan nga mao ni resulta sa street flooding. Nay harbiso nun, napoy kuan. Kanang nag 1 month pang kuan ang edad. Okay lang tong nakaharbis na. Kanina ni naisulod di ba? Sa lungsod sa Mawab, dili na maagian ang tulay nga pasulod sa usa ka banana plantation sa barangay Malinawon. Human nakankan ang yuta sa isig ka kilid nga nagkonekta sa konkretong tulay kagabi. Sumala sa mga residente dinhi sa Purok 8 Barangay Malinawon nga alas 8 kagabi kusog na ang ulan o nakita pa nila nga ang yuta anaa pa didto sa maya konkreto og sementado nga tulay. Apan tungod sa kakusog sa sulog sa tubig sa sapa, hinay-hinay nga nakankan hangtod sa naabot na din hino dulan 20 meters na ang gilayon sa konkreto nga tulay ug sa last part dinhi sa akong katindugan nga yuta. Busa ang mga trabahante sa maong sagingan, wala na katabok. Doon lagot po diri sa sapa. Oh, ug man sa mahitabo. Siyempre, di mo may gusto mahitabo nga di mayo, di ba? Pero first time ni hitabo ngayon ani. Sige na siya dati, pero dili nga ni ka lala. Mas lala ang karon. Makita sab ang pagdahili sa yuta kilid sa National Highway sa lungsod sa Mawab. Hinoon, gilayon nga nagpahigayon og clearing operation ang MDRMO. Sa Compostela, Davao de Oro, gilunupan sab ang kadalanan sa sentrong bahin sa lungsod kaganihang buntag. Paghubas sa baha, gilayon ng habwa og tubig baha ang mga nagtrabaho ni ining usa ka hardware. Kining magsilingan sa Purok 3 Barangay Poblacion, nagtapok sa pagpangaon, sanglit dili pa sila makasulod sa ilang balay nga gilunupan. Gibiyaan na lang yun kay wala naman yun may mahimo ang mga gamit. Kuan naman yun na nga. Wala pa may kasulod. Oh, hurot og basa tanan. Wala pa man among kuan tubig. Na wala man mi kuan magigahigdaon tami ka mitulog gabi di man ka tulog kay basa among kama. Samtang sa Pikas Purok, kining magbanay, gihimo na nga temporaryong balay ang sakyanan tungod sa baha. Sumala sa mga residente dinhi sa Purok 9 Barangay Poblacion, ang tubig kagabi anaa sa lampas tao. Apan karon naghinay-hinay na og subside ang tubig baha ug anaa na lang sa hapit hawak. Hinoon bisan pa man niini dili gyapon ka kumpiyansaan sanglit nagpadayon gihapon ang pag-ulan-ulan. Ubay-ubay sab ka mga magbanay ang nihiklin sa Municipal Gym ug Evacuation Center. Sama na lamang niining si Giselle, uban ang mga silingan sa Barangay Tamya sa lungsod. Nalalom kayo tubig, sir. Pag-agi na mo gabi, lisod na kayo. Agyan na kay taga-takuan naman ang tubig. So karon, naroon mo din sa evacuation? Na-rescue man po, nakuan man may gabi kay pagtanaw na mo, kay nakuha na mas lagi, panghakot naman sila sa dump truck. Hinoon, gilayon rasab nga nang uli dihang mihubas na ang tubig baha.
Parayon pang assessment sa Compostela LGU sa nadanyos tungod sa pagbaha. Murag dako-dako gyud sir kadto sa poblasyon murag halos nabahaan gyud tanan niya. Mga barangay namo San Miguel, Osmeña, Ngan, poblasyon murag mo na siya ang bugat nga nabahaan gyud sir. Matud sa Pag-asa, low pressure area sa may lungsod sa laak ang hinungdan sa mga pagbaha sa probinsya. Samtang laing low pressure area na sab ang ginabantayan karon gawas sa nasod. Posible sab nga mahimong bagyo ang duha ka LPA. Pagkakaroon atong monitor nato no sa atong model, mura ni siya mag-stationary, so mura siya magtambay dinhi sa dagat sa dinhi sa Visayas, Southern Luzon area, almost stationary siya within the next tulog ngadto sa 3 to 4 days. Dayon ang mahitabo is mura din siya birahon din siya sa naiusa na pud kadako nga weather system mo to nga posible day nga mahimong usa ka bagyo. Sara, sa latest forecast sa Pag-asa as of 3 p.m. today, ana sa 130 kilometers east sa Davao City or over the coastal waters sa Caraga, Davao Oriental ang low pressure area. Sa latest update sa gikan sa PDRMO sa Davao de Oro, ana sa 5 ka mga lungsod ang gibaha sa probinsya, din ana sa 2,800 families ang gipabakwit. Apan subject to change pa ang maong datos, sanglit ginahulat pa po ang updated list gikan sa mga local disaster risk reduction management offices sa mga LGU. Sara, as to the extent sa damages, parayon pa po ang kiniginahimo nga rapid assessment and needs analysis sa maong ahensya or masuta gayon ang kinatibuk ang danyos tungod sa pagbaha. Pero what is clear right now, Sara, dagahan ang mga apektadong residente, ingon man doon mga landslide o mga nadanyos nga tulay, ingon man dako sab ang danyos sa agrikultura, partikularmente sa mga humayan. Sara, karong hapon na pagawas po og advisory ang LGU sa Mungkayo, Davao de Oro nga dili passable ang kining Dala National Highway, partikularmente kining padulong sa Calao Bridge. Busa ipamangnuan ang mga residente ingon man motorista nga moagi sa diversion road isip alternate route. Sara. Okay, amping mo diha, Argil. Dagang salamat, Argil Relator.